lang mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulyat. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay Dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Usa man ni hatag na kumigo. Aw kung ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay nagtulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher malipay. Kaming mababata. Uutan nga bata. Sapat o sa patay. Kinuo ko. Asa na magkataon ang akong anak? Dili ta mapagawa sa paglaom, Mama Waning. Mahibalik ra lagi si Trico. Mag-ampo lang ta. Ampo? Dunggon ka sa Ginoo ang imong mga pag-ampo kati nga makasasa ka man. Mama Waning. Tili uroy ka bauwa mo sulti anano nga ang imong trabaho yawanon. Grabe sa kamanulti. Mawagtangan man sa tagrespeto ni mong ugang anak ka. Oh, sa uroy labot na ko og dili ka mo respeto. Manaway biya ka sa kong trabaho. Kay ngano? Nindot nang magsayaw-sayaw ka ng atubangan sa mga lalaki nga nag-inom, kahalos wa na'y sapot ang lawas, ha? Mayra ba pag dili ka mo apil og kaon sa akong pamaliton din hisbay? Ah, kawa ka pa eh. Kanus agog ka na malit ginamit ang kaugalingon ni mong kwarta. Kahilas. Mamalit uod ka. Pero gikan sa hinaguan sa kong anak, ang kwarta nga imong gipamalit. Nahibaw ko anak kati, mong ayaw pakauwaw o pangwinta. Ay, Walang tanay mo to bayi, ma? Kaya ba bitaw ka nga napatigya to bang mga problema? ay da, naglagot ko oy. Ay, ma, dili karon ang panahon alang sa mga lalis, nga way hinungdan. Wa ko kapugong sa kong kalagot ugod sa iya ka plastic. Ha, pahilak-hilak pa. Gusto na gani, ma? Asawa ni Manoy Drigo si Ate Kati. Si Manoy Drigo ni buhain na magkasi. Mawaning. Unsa na kay nahitabo karon niya si Drek. Nagkita na ang nawa ni mong igsuon, Cedric. Apan patay na kini. Gilabay kini sa mingaw kayong dapit sa kakahuyan. Gipinaklid ang mga kamot. Kinsa makang nagbuhat ini? Patayin kina na mong gimistigaran. Mayo bang tao si Manoy Drigo o wasap siya bisyo? Blanco pa mi sa mong investigasyon sa pagkakaroon. Diyos ko nga nung nahitabo man eh. Ganun nahitabo man sa kong igsuon. Mahimo niyong atuon aron makita ang patay niyang lawas sa Puneraria de San Pedro. Usaw man ka na ko sa pagsulti ninig among inahan. Dawata ang akong mga pasubo sa inyong banay, Cedric. Hinaot nga maangko niya ang dinalian nga hustisya. Ay ko, anak. Kinsa may naghimo ni mo
Rodrigo, dili ko mahumong hantod na mailahan na ako ang napasipahan ni mo. Ang higit madugta, suot sa pinagbuanan ng patay ni Drigo. Hukod mahimo, bayran sa niya kini o kinabuhi. Mama Waning, Sakto yung kasi mag-gisulti, Mama Waning. Bayran yung kinabuhi sa mga kriminal. mga hayop na nagbuhat dili ka Rodrigo. Mga salbahis. Magbayad sila. Kinsa ba yun ang naghimo ni ini kang Drigo, ha, Kathy? Ay, ambot lang. Gibistigahan pa man ni sa kapulisan. Sakto si Kati, Mawaning. Nag-imbestigar pa nining kasuha ang team nila ni Lieutenant Rocky Ganger. Nanay mitumaw, nga primary suspect aning kasuha. Ha? Tinuod ka, Lieutenant Rocky Ganger, sir? O, Kati. Apan padayon pa nga mong pagkuha og mga ebidensya. Hinaot pa unta nga kahatagan ninyo og igong pagtagad, sir. Aron kahatagan og hustisya ang kinagatan sa buutan akong bana. Wa ba mo gawa sa inyong investigasyon, sir? Natulis ang hitabo. Bitaw, sir. Ostoritod, akong ipaybaw ninyo. Ganahan kami na-recover nga mga items gikan sa patayng lawas sa gipatay. Iyang pitaka o ang iyang cellphone. Unsa? Mo ba, sir? Apan, ang nakapahibuong kay nagsulob pa siya sa iyang polo shirt og maong nga karsunes. May medyas pa gani ni. Kompleto pa. Apan, wa naman siya sapatos. Mo ba? Kung mao ka na, hay man di ang sapatos ni Rodrigo. Mao kanay tanghaga nga mismo kaming nag-imbestigar aning kasuha. Nakapangutana kon, hain madiay ang sapatos sa patay. Na ako'y dahuna-hunaan, Cedric. Unsa ka na, ma? Idangop na to kini og tambalan. Tambalan? Asa masada, ma? Si Tatag Hines, ipasangpita ka niya ang espiritu sa igsuon mong si Drigo. Maayo ka nga tugaw na to ang espiritu sa tao nga mipahuay na, Mawaning? Dili pagtugaw sa iyang espiritu ang atong tuyo. Ma, dili mayong hilabtan ang kalag sa tao nga patay na. Alang sa kalinaw sa iyang kapahulayang dayon mo'y akong tuyo. Kay sigurado kong magmalinahon siya, humanon niya makabot ang hustisya sa iyang kamatayon. Ay, ambot lang ka, ma. Ambot lang ka, maayo ba ka ng nahunaw na ani mong buhaton? Ayaw na lang kunukog supaka si Drake. Oh, sige, good. Suportahan ti ka sa imong plano. Ang sabi niyo mga plano ni Mama Waning? Wa man ati Kati. Permita mo makita magsulti nga murag sikreto gid kaayo. Sultihin ko na ko. Wa lagi ti. Wa. Akong mga pasubo sa inyong pamilya, Cedric. Salamat ha, Elijah. Kaluoy ni Rodrigo ni mo, no? Kinsagit kayo nagpatay niya, sa? Salbahe siya ang mipatay ni Rodrigo. Pero wa matog ang Dios. Og silutan daon niya ang makasasa, Cedric. Usahay, buta ang hostisya. Ug ang gaba. Dugay pang moabot. Maong daghang mga kriminal ang magpabiling kawasnan. Mr. Rosindo Bulagso, ginakop ka na mo sa kasong murder kun pagpatay. May katungod kang magpakahilom kay ang mga puong nga imong luwatan. Posible nga magsilbi kining ebidensya. Bato kanimo sa korte. May katungod kasab nga mangita og kaugalingong abogado. Nga manalipod unya kanimo. Og kun wa kay kapabilidad nga mukuha sa imong kaugalingong abogado, ang estado o ang gobyerno mo'y muhatag unya kanimo. Unsa gud ni sir? Nabasa ko na sa imong katabangan ang Miranda Doctrine. Sige na, pusasin na siya. Aron ipasakay sa atong patrol car. Sir, wa mo ebidensya na kapatay ko. Wa. Nalutsan ka og warrant of arrest. Tubagan na lang ang imong kaso unya, susgado. Tatang Hines, may importante kining tuyok nimo. Dili makawang ang iyong pagdanggop ka na ko din sa bukid sa Kanglawoy. Kung ikaw ang nagpatay, ikaw ang nagpatay. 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 Ikaw ang nagpatay
Usa ka ng inyong tuyo ka na ko. Ha? Usa ka ng inyong tuyo ka na ko. Ha? Usa ka na. Bahin sa kabatayon sa kong anak nga wa pa'y klarong suspek tatanghinis. Usa'y imong pala. Wading. Kining patano. Cedric kinisiya. Cedric ako ngan. Wa gayud ka mo masayop sa iyong pagsalig ka na ko. Kayo usaman ako kabatid nga espiritista. O gawas niya na, usa pa gayud ako kabanggiitan nga tambalan. Tatanghinis. Gusto na mong masayran kung si Kinsa yun ang nipatay sa akong anak nga, si Rodrigo. Dili ko pasalig ha. Tungod kay ang matag espiritu sa tao, dunay iya-iyang karakteristik. Unsa? Mo ba di ay tatanghinis? Sama na itong mga buhi. Lain-lain kita o kinaiya o taras sa matag usa ka na to. Sa ato pa, magdepende day unya sa kinaiya sa kalag ni Rodrigo, tatanghinis. Exactly. Mao ba? Pero ayaw lang ka mo pagpakawa sa paglaom. Atong suwayan siya sa pagsangpit, ginamit ang akong garapa. Dili ba kuyaw ang imong buhaton nga pagsangpit sa usa ka espiritu? Siya ko nang giingon sa unahan, nga usa ako kabatid nga espiritista. O gawas niya na, usa pagayod ako kabanggitan nga tambalan. Cedric, ayaw supak-supak diha. Pinaagi aning akong katingadahang lana kikan sa kahoy ng ulibo nga ihas. Sangpiton ko ikaw. Kaysa gani, nga sa namatay? Rodrigo, tatanghinis, Rodrigo. Sige, padayon. Sangpiton ko ikaw, Rodrigo, nga gipatay sa mga tampalasan. Ang grapa. Nilihok. Nilihok tuod. Hinahinay nang mipatinawag espiritu sa namatay nga sa ganito nga sa namatay. Isa to? Ha? Rodrigo, lagi tatanghinis, Rodrigo. Oo, Rodrigo. Tukin niyo pagayo. Mulutaon niya ning garapa ang hanap niya ang panagwai. Unsa ka na miluta sa grapa? Sapatos? Sapatos tuod ka na. Ang paboritong sapatos ni Manoy ni Rodrigo, Cedric. Tinaw na kayong miluta ang parisan sa sapatos. Tatanghinis? Klaro gid kaayo. Mayo ba na signal? Human magdaot ang panahon. Maog ka nag sapatos sa ang paboritong isulob sa gipatay kong anak, tatanghinis. Mao ba? Maayo kay colored man sad ang kuha sa miluta nga hulagway sa sapatos. Kombinasyon sa puha og blue. Natural nga kulod kay niya man ta sa modernong panahon. Nga hasta gani atong damgok, kulod naman po gani, di ba? Mausab. Unsay buti pasabot yan na tatanghinis? Dunay tanghaga nga nagpaluyo ni anang tanan. Dili basta-basta ka nang sa patos sa patay. Unsay buti mong ipasabot? Naakaroon sa sapatos ang espiritu sa namatay. Ug nanganti kini ug usa ka dugon nga palimaos. Mas may pagmutugan na lang ka. Wa magaling milig og ebidensya batok nako. Unya, mutug-an na hinon ko. Wa ka mayabag. Masangan nimo kadlukan ang panimaw sa unya sa kalagsa ko igsuon. Unsa? Kahadloki ang panimaw sa usa ka patay nga mubalik aron pamatyon ang mipatay niya. Binuang.
Karon nga nalubong na si Drego. Wa na rason nga magpabilin pa kuning inyong panimay. Libre ka na sa bisan unsay gusto mong buhaton kay wa na nga akong anak. Abi nimo, lami nagiunta kaayo kang bugnoon. Sa? Pasalamat na lang ko. Nga wa mitugahay og anak si Drego. Kay dili mayong paliwatan ang inyong kaliwat. Kahilas ni mo, murabaya kag si Kinsang Manolte. Nagmahayod ko. Nganong nahimo pa ka na kong ugangan. Kay wa kay ayo hilabanon. Pwes labaw pa kung nagmahay. Nagpakauwaw ka lang sa among kaliwat. Babay nga mo buog lupad. Kalamit na kyut imong bugnoon. Ay! Usa ka na si Maluyo. Parisan ka na sa sapatos ni Drego. Sapatos! Sapatos nilihok! Nagluta-luta sa hangin! Drego, anak! Anak ni Aka! Unsa? Tinuod ba ka nagisulti karon nimo, Mama Waning? Mao ka na'y tinuod. Nalisang siya. Ug ang sapatos nakita ginako nga murag na ikinabuhi. Ug murag na nuliso kang kati. Oh, Ginoo ko. Tinuod ko nagisulti sa tiguang nga si Tatang Hines. Naa sa sapatos ang espiritu ni Drego. Oh, nakita ba nimong ako nakita, ma? Ang unsa si Dreg? Ang parisan sa sapatos ni Anhing Manudrigo, ma? Naa sa butanganan ini. Hala na atuod. Oh, di ba? Ordinaryong pagkasapatos lang ka nang nakita na to karon si Dreg. Dali, ma. Atong doolon. Tay-pa, hinahadlok na rabako, ha? Ayaw ka hadlok. Ali, sunod ako. Diyos ko, hatagi pa kong igong kaligon aron sabton kining dili nakasagaran nga mga hitapo. Mawaning, tanawa ragod. Dali, dali. Kaya nga uusa ba na imong nakita? Uy! Maukid kini ang sapatos ni Anhing Manudrigo, ma. Oo, lagi, mauman na. Ug maunay nakita ni Kati nga labihan niyang hadloka kay murag nagpanikat nga nagpaingon ng mudasmag niya. Pero, ordinaryong sapatos naman eh. Mao gani, sad. Wa man na maglihok. Matay tinuod yun ang gisultis ng balan, ma. Si Dreg. Dili kini mahibalik din kung wa pang espiritu ni Manudrigo nga mo'y nagdain ni dinhi. Pasilan, uy, nanlimbawt ba yung akong palihibog nga nagtanawan ng maong sapatos? Kung hadlok si Ate Kate, kana nagpasabot lang, nasadan siya. Husto ka. Tungod kay nakita ko sab ka murag nagtuliso ka niya ang sapatos ka murag kadasmagon gyud niya. Masukanon ang kalag ni Manoy ngadto sa iyang asawa. Mao kali ako nasabtan, Mama Waning. May kalabutan ka si Kathy sa kamatayon ni Manoy Rodrigo, ha? Si Dreg? Nya, sir. Pauli na ko. Kay ang kurti naman gilmini-dismiss akong kaso kay kuwang mas merito. Kakuang sa ebidensya. Mao ka na gipanghimugatan sa huwis kung ganong gidismiss nila ang kasong napasaka na gikan sa piskalya bato kanimo. Wa ko malipay nga nakatilog yung kong prisuhan, sir. Rosindo. Patay na si Manoy Rodrigo. Apan buhi ang iyang kalag nga nakaroon sa iyang paboritong sapatos, Elijah. Hello, uy. Kakuyaw gud ana, Cedric. Matod pa sa tambalan, naghambin kini og panimaos. Tinuo ko in taon, Cedric. Katong nakasa sa iyang kamatayon, maulang ang angay mahadlok, Elijah. Hinuon sap. Pero nabalaka lang ko para ninyo ni Nang Waning. Huwag kay angay kabalak mo ni Mama. Kay nama si Tatang Hines. Kinsa nang giingon nimong Tatang Hines? Siya ang tambalan o espiritista sa bukid sa Kanglaoy nga giduol ni Mama Waning. Ay, lagi, my love. Nakita gyud ako nga tuwa sabay ang sapatos nga gisulob ni Drego sa dihang gipatay siya. My love, imposible gyud kaayo nga gimata-mata lang ko. Naalagi kinabuhi ang sapatos. Kuan ba pero nabala ka magugko nga tingalibag ka ng manimahos ang maong sapatos sa patay. Ay, ari aragog ko diri sa akong gipuy-an good, my love. Ari ta diri magsultig tarong. Sige pa makaglumlum anang imong asawa, uy. Ingon ka nga mas lami pa ko kay niya. Balin ako na og puyo din hibi, my love. Aron kita'y magtipon.
Dili pa karon ang hustong panahon nga magtipon ta. Ay, paabot. Paabot lang lagi. Solbaron pa na ako kanyang problema, ha? Simple kayo nga kung tubag anang imong pangutana. Dili ko gustong madamay ka. Pinangga pa kay ka. Okay. Sige, bye. Nahibaw ko nga sayon rin akong sulbaron problema. Way lisod. Kung si Rosindo bulagso na, maoy mo trabaho. Wa! Hapit ang mag-alauna sa tungang gabi. Pero niya paghapon ko nining sofa sa sala. Wa pa ko duka. Oh, milihok na sa ng sapatos ni aning Manoy Drigo. Kinuo ko. Cedric. Oh, Cedric. tingog ni Manoy Drigo. Huwag na magagikan niya ng milihok na sapatos. Isulog ko, Cedric. Aron imo kong ipalimahos. Sige na. Manoy Drigo, pag malinaw na, padayon na sa imong panaw. Pasagtanta nga, ang balaod ay mo'y maghatag og hustisya sa imong gilingatan. Isulob ko, Cedric. Kay dadpil ikaw banto kanila. Unsa? Oh. Wala mulutaw sa hangin ang sapatos. Wala ni paglihok. Nana sa butanganan. Oh, nangitagit siya o kustisya sa iyang ginagatan. My God. Nasayop ka mo sa inyong pagdangop. Sa gingan mong tambalan, Cedric. Si Mama Waning, siya mo'y midangop sa mong tambalan o espiritista, sir. Ilabay ang sapatos sa patay. Inaakaroon sa inyong bahay. Kaya maghatag kini og dimalas ninyo. Unsa, sir? Iputos og panapton nga itom. Og ilabay sa truck sa basura. Pero, sir, tingali ko sa ibuhaton sa kalag ni Anhing Manoy Drigo kung ako ka ng buhaton. Basta kay sunda lang yun ang akong gingon nimo. Pusta kini og itom nga panapton. Una mo ilabay. Pero, sir, naarabay gihangyo ang kalag sa kong igsuon nga naa sa maong sapatos. Unsa yung gihangyo, Cedric? Unsa? Isulob ko nun ako siya kay dalon ko niya sa mga tao nga mao'y responsable sa iyang kamatayon. Oh my God! Ayaw yun og palinglas daw tang espiritu. Nga nagpatuong mao si Manoy ni Rodrigo. Ayaw yun, Cedric. Sir Rocky Ganger. Basta kay paminawa ko, Cedric. Kay alang rasab kini sa inyong kaayuhan. Ilabay ang sapatos sa patay. Ilabay. Pasensya na ka, ha? Gisultihan ka sa kong problema. Nalipay man gani ko nga nakigbahin ka na ako sa imong problema, Cedric. Salamat, Elijah. Para sa kalinaw o kapahuwayan nga dayon sa kalag sa imong igsuon, tumana ang gisugyot ni Lieutenant Rooney. Oh, Elijah. Huwag ba sa buntag, ilabay na ako og apil sa mga basura ang sapatos sa namatay na akong maguwang. Kaloitaw ni Aning Manoy ni Rodrigo, oy. Ang suspect, nakagawas pagyut kay way igong ebidensya. Unsay tuyo mo dinis among kaugalingon, ha? Kriminal? Kalma lang nang. Wa man ko'y daw tang tuyo. Ayaw rugbiya din kay magtawag kog pulis ipadakop ti ka. Nang waning. Usa mag-iibog tuyo, ha? Ay, nialagi ko. Aron mo tabang ba? Aron masulbad ang kaso sa kamatayon ni Drigo nga imong anak. Ang kuno na ba nimo sa korte ang imong salaod? Dili. Tungloy dili, ako ang kriminal. Ay, sus! Kabakakon gud nimo! Abi mo nang. Gusto na sab ko nga mahuman ning kasuha. Ay, kay nisaad ko sa kong hinigugma.
nga magtipo nami kung masulbad na kining maong krimen. May kay niya ka na, Cedric. Gikan mi nga nakita ni Elijah ma. Kay nga nam di unta. Din himangkod ang kinganlag Rosindo ganina. Unsa? Dinhi ang kriminal di ay? Mubalik ko no siya unyang gabi aron makigsulti sa Nemo. Mas may hinoon. Kay makabaw sa gidon niya ang ako magkuwang. Nga noon sa imong plano, ha? Basta ma, basta. Mailhan gid na nato kung siya bagit ang bipatay ni Manoy Rico. Cedric Taundong, ayaw gid pagbuhat og mga lakang nga makadaot nimo. Tingali og ikaw na unya hinuon ang mabilanggo. Dili ka na may tabo, mawaning. Dili. Andam na ko makikharong sa kriminal nga si Rosindo Bulagso ba? Uy, Cedric. Naunsa ka man, uy, gandong gisulob man tao ni mo kadang sapatos ni Anhing Manoy Drigo ni mo. Ma, ang kalag ni Anhing Manoy, naa sa sud dining iyang sapatos. Ug tan-aw na to kung say may tabo kung ikaatubang niya ang tao nga napatay niya. Dong Cedric, hubuan na ha. Hipusa ka ng sapatos sa patay. Sige na. Masa kundam ko, nakiksutin ako ang kalag ni Anhing Manoy Drigo. Ha? Unya? Yangyo siya nga. Ipasulob ko no ang iyang sapatos. Kay dadon ko no niya sa mga tao nga mo'y responsable sa iyang kamatayon. Tanawa ma. Usali ka lang yapon atong tawhana. Nakadlaw na lang ng ganita sa paghinuwat niya. Wagin mo abot. Ay, duka na gyud ko. O ya, sige patade, Cedric. Mga tuog na tama eh. Mabuntagan na tagpinaabot sa wa. Gapuwaw-puwaw lang tayo ni. Kung doon na lang yung ilaing suspect na matumbok. Unya, suportado, ug ligon nga mga ebidensya. Mahimo pang ablihan pag-usab ang kaso. Nami bagong suspect, Lieutenant Rocky Ganger. Aha. Makasuporta ba ka mo og ligon nga mga ebidensya? Aw, mangita pa hinoon, sir. Osto rito. Ang gingon mong sapatos sa patay, imo na bang gilabay? Ha, Cedric? Kay gusto sab na kong masayod kung anong gipugos ka sa pagdadya ng sapatos sa patay. Oh, ay, murag paingon man ni sa sityo Lawat, kundi into ang mahimutang ang bahay nga gibalhinan karon ni Kate. Ay, salamat yun in town, Rico, kay di mo gipahunong sa paglagag ang mga tiils mangod mo. Salamat, Manoy Rico. Pero, unsay imuhang tumong niini, Manoy? Palihog pasab tami si Mama. Mama mo ni, nakabati ka ron? Rico, anak, nganong naingon man kiniini, ha? Ganong nahitapo man kinini mo, Rico, anak. Hubo ako gikan sa imong mga tiil, Sid. Dong paminawa ang tingog ni Aning Manoy ni mo. Sige na, Sid. Tangtangan ako. Oh, Manoy. Nahubo na akong sapatos. Sunod na ko, Sid. Milakaw ang sapatos, Mama Waring. Lakaw sunda kun asa to paingon kay magsunod sa kunimo, Cedric. Ma. Tuwa paingon sa gibalhinan nga bahay ni Kati ang sapatos sa patay. May milagro ka kining gihimo. Tuwara si Cedric, niya kain taon sa gutter kilid sa karsada. Naluya sa kakapoy.
Wala kita kumabti ang auto nga gisakyan ni Ate Kati. Mawaning, Ha? Kagkinsa man tong auto? tintin ang bildo. Dili makita ang nasa sud pero sigurado ko nga lalaki ang naa sa driver's seat, ma. Nganong nakaingon man ka nga usa ni kalalaki dong, ha? Nakita pa man ako samtang dito ko sa layo ang pagdayog sa kay na ini. Nag-jacket nig itom. Lalaki ang pamayon. Ha, di ay ba? Oh, ma. Ang pariya ka nga, Kati. Kining paya ka na ay gate ni Asia din hipuyo karon ka na, ay. Gusto ko maimbestigaran ang lalaki nga kauban niya sakay sa auto, ma. Imbestigahan? Sa unsa man? Katingali og dugay na sila. O basi may kalabutan ang maong tao sa pagpatay ni Manoy Drigo. Sa? Kinuo ko. Uy, hala, ang sapatos ni Aning Manoy Drigo ni Modong. Wa naman ako makita sa pag-abot na ko din, hima. Hasta man ko ni mo uy, my love. Sa kumbay, abto na ti kapapuy ang may lab. Ikaw na ang akong prinsesa. Sugod ang ikatlawa. Ay, happy ko kay ko sa imong desisyon, Rocky, my love. Oh, uy! Unsa nagkasikas diya sa baksit? Unsa may lab? Usay. Hala, my love. Ang sapatos nga patay. Ha? Ang sapatos sa patay. Si sapatos sa patay? Ang sapatos sa namatay na kumbana. Niya uban na to karon, my love. Nasa backseat. Nagpanikat kini ug murag paingon nga mo hasmag nimo, my love. Unsa? Pagbatay, my love. Ay! Ay! Ang manipila. Pero mas pagbaniho kay tingali ug pabangga. Ito na kilingaw to! Sapatos sa patay. Asan mo to? Buta. Wala ko mabaw. Asa na to. Kalitra magkaayo ning nawa sa kong pananaw. Ay! Basta na! Pinsa ka mong demonyo hanggang... Aray! Usta na! Kayo! Tama! Rico! Mamatayin ako sa kasakit! Arigo na maloy ka! Tapang! Yan ata sa labi ni hospital nga gidadaan sa mga salbahis, mawan. Cedric, huwag ko magtahom nga ang pulis ka maoy nag-imbestigar sa kaso sa kamatayo ni Manoy ni Modrigo ug si Cathy. Tunay relasyon. Mawaning. Hinaot nga makapukong ko sa kaugalingon sa amo niyang panag-atubang. Kay basig matuok ko niya nako siya. Kay galagot gid kaayo ko. Nawaning? Cedric? Ni asab di si Rosendo. Ni asa na mo nang? O Rosendo, ikaw, ni akaban sa blagi. Ay, kuan. Pagkabati na ko sa balita bahin sa naitabo, midali ni kong ani dinhi kay gusto ko ikasulti ang lieutenant. Oh, di ay pa. Murag dolas ka matuoran ang imong gisulti. Kay dako gyud kalambigitan si Ate Katis pagkamatay ni Manoy. Husto ka. Og ang wala ko damha, nga posibleng may kalamigitan ang pulis nga bangis. Si Lieutenant Rocky Gangel. Magbayad gid sila sa ilang gibuhat ka Manoy Drigo. Dili gid siya makalingkawas sa maong salaod. Kinsa ka ang nagbuhat ini nila. Walay lain. Ang sapatos sa patay. Oh, sapatos sa patay? Pagdisod mi sa pagpasabot nimo, anang bahina. Medyo may pagkakatingalahan god. Cedric, tanang to sa nahimutangan ni Cathy. O mawaning. Oh. Ikaw, Rosendo. Sige. Padayon lang mo nang waning. Kay muadton sab ko sa nahimutangan sa bangis nga si
Lieutenant Rocky Ganger. Lieutenant Rocky Ganger, sir. Kumusta? Oh, Rosindo. Uy, kagumba ko na imong naong, sir. Grabe ang gaba, no, sir, no? Rosindo. Buayam kang pulisa ka, buaya. Ganger ko ka. Ako pa rin ang gitumbok ninyo isip primary suspect sa pagkamatay ni Anhing Drigo. Rosindo. May langgani kay. Nipabor na ko ang kamaturan. O gipakawalay sa ako sa korte. Ikaw lang na akong ibasihan ang merito sa kaso. Base sa nakuha na mga ebidensya. Na ebidensya sa imong kagaral? Sumapali si Drake. Ang nakaingon ko no sa inyong gidangatan ni Kati, mao ang sapatos sa patay. Unsa na, Kati? Di resulta na. Demonyo itong sapatos. Ilabaw ito ninyo. Dili demonyo kundi kalagkato ni Manoy Drigo nga gusto lang mahatagan ng hustisya ang iyang kamatayon. Asa? Kalag ni Drigo nga inyong kipatay nga anaa karon sud sa sapatos. Ug dili ka mo niya lungan hangtod nga inyong angkunon ang krimen nga inyong gihimo. Huwag ko labot siyang kamatayon. Dili ko kriminal. Dili. Dili demonyo nga ako igsoon. Ikaw ang demonyo. Kay giluiban nimo siya ug gipatay. Pagdarong og kaon, Sed. Huwag ka na ikaon, Elijah. Gusto na ko nga karon dayon masilutan na ang mga kriminal nga mipatay sa kumagawang. Cedric, Pag nakapahibong na ako, kay galit kay nawa ang sapatos ni Anhing Manoy Drigo. kaimposible sad anaw, uy. Imposible lagi pero mali tinuod. Kaluoyin tao ni Manoy Drigo. Dili na ikabalik pa ang iyang kinabuhi. Sed, dawatan na lang gud ang kamatuoran nga wa na siya. Nga niuna na siya nato. Elijah. Okay, sige, attorney. Salamat kaayo. Bye. Unsa naman? Formal na kunong nasagat sa korte ang kaso. Ug may warrant of arrest na alang kang Kati ug sa pulis nga karelasyon ini. Sa dili matugay, makabot na gini Manoy Drigo ang hustisya sa iyang kamatayon. Ang sapatos ni Anhing Manoy nimo. Hain nakahatod dong. Mao ka na ang wala to masayri ma. Pero manghinaot lang ta. Nga unta, may luna na ang kalag sa akong maguwang. Ay, may nanawag nimo dong oh. Si Rusindo man nanawag. Hello? Nasayo na ba kamo sa balita karon? Bahin sa unsa? Wanted na sila si Kati ug si Lieutenant Rocky Ganger. Mga salbahes. Gusto tingali silang mo iskapos balaod. Usa na akong pagduda ma. Nay Diyos sa langit, mahimong makaipsot sila sa balaod din sa yuta. Apan dito niya sa langit, tua ang patas kapag hukom. Okay rin ka, Mylan? My love, uy. Asam dita paingon. Ang layas na yung napita, Mylan. Magpalayo ta. Dili ko gusto mapriso in town. Dili na ko ma-imagine nga magtingkagul sa prisuhan ng akong kagwapa. Ay, di lagi. Salig na ako, Mylan. My love. Paingon siya Pierre kining atong rumbo ka ron. Nani kita tickets, barko. Labang taglangod. Ato na sa Amos Mindanao, sa Cagayan de Oro. My love. Alag ba na ka, my love? Di, giti ka pasagda. Ay, saan na? Nahinay ka naman din nato. My love, uy. Unsa naman lang unya mahitabo sa atong mga pangandoy. Salig lang lagi na ako. Ako ra lagi ang bahala. Salig lang yun na ako, my love. Nakabalita bitaw ko, Sed. Nang layas ko na sila o gipangita na karon sa mga otoridad. Ang Ginoo na lagi may baw nila. Ay, di gid malalim ang magtago-tago. Mo nga moabot ra gid gihapon unya ang panahon nga moampo sila sa balaod. Yan po nato nga mahitabo ka na, Elijah. Aron ilang bayaran dito suod sa bilangguan ang krimen nga nilang gihimo. O, Sed, iapil ko ka ng bahina sa akong mga pag-ampo. Salamat, Elijah. Salamat. Kabahin ko sa imong mga problema, Sed. I love you, Elijah. I love you too, Cedric.
Katuog na ma. Kayo ma, musayo patas sa paglakaw aron sa pagpaluap sa kaso ni Anhing Manoy Drigo. Kaano kun nga nakaipsot sila sa mga gaway sa balaod? Ang kalagha ni Manoy ug ang sapatos sa patay. Asa na kato karon, Huwaning? Iampo nato nga makapahuway na sa dayon ang iyang kalag. My loves, mingaw na kaayo din eh. Wanay mga pasahero nga nang gawas. Kita na lang mo anong tikaw-tikaw din sa rooftop na ining mo ang barko. Oh! Uy! Nakakita na sa akong nakita. Kati, my love. Ha? Hala! Ang sapatos sa patay, my love! Magbayad ka mo sa inyong gibuhat ka na. Magbayad ka mo. Drigo, pasilo ako. Pero wala ko mahigugmanin mo. Wala. Ihatag lang namo ni Kati ang kagawasan. Kay bahal na mo ang usap-usa. Si Ruki na mo'y akong gimahal, Drigo. Busa, pagmalinaw na lang. Ug ihatag na mo ang kagawasan ni magmalipayon sa among gugma. Oh, uy! Kati! Ha? Kati, may lang pumatay! Murag muna sa magdimang sapatos! Ginoo ka! Kati! Kati! Nahog si Kati sa dagat. Umandas magi og kusog sa sapatos sa patay. Drigo, ayaw ha? Ayaw bigod. Ayaw taon. Wala, pahingo na siya mudasmag! Pahingo na siya mudasmag na ako! Ayaw! Patay na nga, nabangalan sa mga mananagat ang mga patay nilang lawas. Nakaipsot man doon sila sa mga gaway sa balaod. Nga nangita nila. Apan napuntan hinon sila sa hinanali nilang kamatayon. Ambot kung tinuod bakit ka, nga nag-inunungay sila ug nagdungan sa pag-ambak gikan sa rooftop sa barko. Nawaning, Ay, Cedric, naamo ko na recover dito sa lapit sa barko, kundi dito sila nalukal sa ilang pag-ambak. ha? Unsa ka na, Rosendo? Usak ka parisan sa sapatos nga labihang basa. Ang sapatos ma. Gisundan gid sila sa sapatos sa patay. Diyos ko. Ihatag na in taon sa kalag ni Drigo ang kalinaw karong patay na ang mga tao nga mao'y responsable sa iyang kamatayon. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. O dinhi mga bata, mga kasama na tapos kung aso ninyo ni simunahon ng galuguran. Sapatos sa patay, di nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat, kinitanan. Sinuwat ni Sir Marvin Caballero, yung atong director si Ate Martis Parbal Morris. Ang atong spinner, si Kuya Joel Vinci, ang manager sa Bien Aqua. Ang atong soundman, si Mr. Ricky Bagis Garing, ang tagiya sa Bagis Sinaw, dishwashing liquid. Bagis sa hugaw, sinaw pa. Sa upaw ang inyong mga plato. Unya, ang ato ang audio editor, si Kuya Ariel Mangkaw. Ang tagiya sa iking binding and rock installation. Kinitanan, dalit ka dato sa Araben Drama. Si Teacher Malipay, kaming mga bata.